nakabaha magapon. Musuhay mig lugsong. Kay ba sige makapagmig sudanon. Talaga laro. Lolo, tay. Patay. Pero, hindi pag-agis ka. Nagkada sa lisod kayo. Di mo ka mo parker. Di mo ka mo parker. Oh mga toy, nakapaha kita sa dalan mga toy. Sampu na tamo sa pagkuha ni mga toy ha. Saan? Tayo pa rin mong kabutan. Kaya para mapakan, may sakit. Pagtanaw ito ka sa tinatulog. Look, pista limangong na pre. Ha? Dako kay ganang kuha manawa. Awa mo ka ng bako. Ah, nagalaw. Ihala din sila mo yan. Suga na. Ha? Iting mo na. Ihala din terus lawi di mo ba ba? Ano ba ito na? Naagin na. Wait na kita. Saan ito ba? Di tam kumpiyansa na. Agay! Sweeto ka, sige! Saan ba? Taas. Ha? Sweeto ka. Sweet ko po. Hansa ka mo lang go. Sweeto? Ayaw kong kuga ba? Ayaw pasok sa lawa. Unsa Umuana. Sanay ka mo. Waran. Alihi ko ng tubig agad. Silang ko nito mo. Kadala na kami. Dili. Kaya mapagkapiansa kaya ang tudlo in taon. Uy, baligya. Abi ate ma. Asa ko no, Choy? Ano toy? Ha? Dali ba? Dali ba? Dali sudan na noy. Nakuka sudan na ba? Sudah na lang. Dali ba? Magpasok sa mangan. Tanaw ko nudong. Dali ba? Tanaw ko nudong. Tanaw dia. Siap. Sakit ta. Kama. How di kay plastic maka. Talong nga ka nandiyo ka po. Maigil pag kuha na ko nga. Dai say. Ah. Gigi, sudan na maka. Dito lang. Dito lang mo yun. Ikaw tayo sila mo ba? Ikaw sila mo. Napuk kayo eh. Napuk nga ni. Mga kay napuk nga na ko dito. Nya. Pag ko mabitong mga tabang niyo kay grabe na kuha. Pakan mo ay muglog. Isbuk lang pre. Isbuk lang pre. Piyan pakan mo Kay napuk nga na ko. Tuy labay largo pre. Ayo isod largo sa. Makita ro ang kuan mak sudan mak. Pati pre. Di. Ah. Kuha nang. Ah.
Lah, Hala ko, wow! Hala, dako. Dako, hala. Dako naman, anak. Hala. Hala ko, wow! Mga choy! Hahay! Siri Wong soy, siri Kongkong loy! sige, wa mabali ang pa-active. Wa na ka bisi makabuhi. Ano po ni Mak? Di ko. Okay ra ngamot mo tay. Hala. Sabi, naagi na yung mga samad ba, kay siya mga kanang kanto-kanto siguro nga nang haid ba na? O sa itong ingon yung mga Simot kay paduman paslak, ang gani kay napugngan ako daw yung mga mga paak mga bukto. Grabe timingan sa di mo ba no? Timingan sa di mo ba? Sabi, di naglakaw ko. Magi na ko nakuha na nga ni kulo-kulo ba. Si Choi DJ nakakuha na gyud. Og suga-suga. Wah! Palami naman na niyo eh. Matter ka chamba pang kulokoy da. Alas na kaya dire? Sus, ay gani, habili ng tudlo ni Choy Itchal. Na, bilang ko daw. Mateg. Mao pa yung makapaak mga choy, matay budleg ka buhi ba? Ako atong paaka. Asan? Muna yung gihilak-hilakan Choi. Ano yung giti ko tibawan? Ato na yan dito. Nagmao ya. Ate, saan ako pepe? Sabi mo ano nagbuhat? Ano yung nanay no? Yung nanay ko sudan. Grabe mo tay mong gihilak-hilakan nga wa pa mo kay Akan ako kamo. nya wa pa mo kay panghilamos to. Hapit na pakan. Tama na. Hapit pa. Mo na yung kapaak semua. Umano ka ba na? Hapit pakan gud. Yes ko, paakit. Agak. Ano ko? Tingnan ako. Huh? Mura na sa? This, look at this. Mura na sa? Pinamday ko ba ako? Mama, ay, sulanan ba? Abi na, abi babay. La, bahala ka day! Bahala ka diya! Bahala ka na labang! Ayaw ikan. Ito, makabuhay na! Aras ko na sa ako na. Uy, Gawa na bilin ako. Swerte hay wa kinang bilin tudlo ba? huwag habilin mo tudlo pre. Hapit lagi mabilin lagi magana kay napugngan gina ko tarong-tarong yung pagkapugong kay guwa pa. Ay, Mga choy, maura niya akong kuha! Ay, gamay ra kayo eh! Pero sudan! mao lagi mak. Tamo ka siya. Dia. Sudan kayo. Ano? Oh! Naglamig na akong siya. Buto ko yan. So karon mga choy, abot naman ta. Hanapin tarawas ang kuha. O siya pa may naggoy na to, choy. Magluto na ta. Wah! Pagkanto sa mga. O tara atong mga kuha mga choy. Wah! Ay, yara, ang inyong gipaabot mga Choy. O mga choy, ato na sugdag, lapo ang atong giant crabs. O karon mga choy, okay na ato lang i-set aside. Sigari pa ako, dako pas kong buktor. O mga choy, mag-cooking shoot ako. Butter,
Mekos na to kadali ha. Sur mga choy, ato ilulod ang atong lamas. Mekos na to kadali mga choy ha. Mekos. Sur mga choy, malimta lang basta ang vitamins D lang. Tara. Kuman mekos na to kadali ha. O sunod mga choy, ato na ilo ng atong kuha. Kuman, mekos na ito kadali mga choy ha. Mga choy, ato na ilo ng atong tulo. Ala, grabe na galing yun. Allah. O sunod mga choy, atong ilo ng atong kalbasa. Wala ko wow man mekos. O sunod mga choy, atong timplahan oyster sauce. Uman diri sa mix. Sunod magic sarap. Sunod ato sa mekos kadali mga choy ha. Sa karon mga choy, okay na ato na ihaon. O mga choy, bubod na. So mga choy, mga ulat na. Let's go to it na. Hugot ang buak ka nun sa. Ano si Chelo eh? Okay. Itpaluwag. Sorry dong. Ayun di kayo pa dong. Hindi kayo. Para katilaw man niluto ni Choy Mardon nga. Pabuak sa lubot ba? Hindi yun. Para bunyagan mo sa'yo, dali. Kita ang ramat eh. Kaya Choy, giubo na ka Choy. Kang kayo eh. Aga. Lakad na ba? Ang gabing babali. Agwat ka ng gabi ko. Dito. Pikas na lang.
Swabe yung mga choy. Lagi ko habilin ni mong tudlo. Ah. Sige lang mabilin to. Unta ka niya. Ako agok dito sa elami. Basta makakaon lang ani. At sindi ko naman tayo ko. Lamig sa crab ni Marjon eh. Lamig ang crab ni Marjon. Sadoy. Tubot ng singot ni mo, Choy. Oo ay. Lagi mga Asa ko no? hatag sa kuha na eh. Sige. Sir Kevin ya, gipusa. Saan ako nagsilem, pahigop ng kuha. Yung mga tingog lang dali ba? Sili ba? Para dili. Ay tamo ko mango. Kuya Carlo ba ni mo kon mag. Singgit. Jaon sa. Kumuti lang sa kono. Ako nang tilawan ng mga kaway kay mga choy. Lami eh. Ito yung masulti sa dinosaur. Crab. Wah! Akong sa lagi na ko ikasulti. Dami kayong luto ni Choy Marjon niya. Sa motad ako kayang crab. So very hot. So very hot. Believe kong Choy Chan. Kusugin mo ko ang crab. Nana gina. Pangitag sudan. Aluy. Grabe gipangangara ko. Aluy. Kabasa. Aluy. Mga ni Choy Kevin. Wah. Sabangay ko nito eh, grabe. Mga wagtang ayaw yan, sa bangawa, Choy. Ay ko po sa daidri, Choy. Way, higop sa baw ba? Nasyo pa na. Oh mga Choy, lilig na! Wow! Na ako yung bagong duwa na ipalilan ninyo, gitawag na sa 1xbet. Sir, ganyan sa pag-register mga Choy, ibutar ang imong phone number o ang promo code kay Marjons. Nakaplihan mga Choy na Eurowings 21 Crystal o ganga kung mas ganahan na ni Choy kaya ang crush o betag 200 mga Choy ha, 200. Hop. Lupad. Sige, lupad yun, lupad. Tika winning dahil ta mga Choy. Ingon na nila kasay nga doha mga Choy. Bitag 200. Kiyop, lupad. Itika winning na nato mga Choy. Wow. Ingon na nila kasayo ng doon mga Choy. Dali ang kwarta. Choy, unsa may giwatin nyo? I-click lang ang link sa comment section o mag-register na sa 1xbet. Kani siya nga doha mga Choy, allowed na sa saktong edad. Thank you.